Hi guys, may utos sa inyong tanan. Magkuha ta karon sa kamuti tops kay atong idagdag sa atong sudan sa paniudto. Nya ato sa atong takluban ang atong giluto kay basig tungkabo na pud ni sa iring. Naana ko'y giinit dani para sa lapwa sa kamuti tops unya di ara ang atong sudan nga giluto ato sa nang takluban. Unya na nato hawason pag makaluto na ta sa kamuti tops. Sherwen! Ay biya paglakaw. Asan sa kagkuan? Lakaw. Ali dinhi kay panyudto na ta. Oh. Di ay daghan kamuti tap ani. Mangutlo sa tadani kay gusto ko mukaon og kamuti tap. Naana say nagkuan, nag PM sa akong kuan page. Naiyon siya nga puro ka kamuti tap bayot wagid kay lain mahimo puro ka kaon sa kamuti tap. Ngano maday og mukaon ko kamuti tap? Ha? Nga lami man ni ah. Oh, daw usa pa libre ni. Dili awat sa uban diha nga gipangpalit ang ingon ani. Oh, di ba? Char nakapanginambog pud sa tano. Bitaw ayaw na ko ninyo pagbuti kay ngano. Sa una pa man jud ganahan naman jud ko daning kamuti tap. Kilawon ra gani ni nako. Daw naa say nag-ingon nga naunsa man kabayot tahugawan ba nimo? Mukilaw man ka anang kamuti tap. Nga hugaw man na. Hugaw? Ngano makaingon man kag hugaw? Nagtuo sa deka nga nagkilaw ko datong kamuti tap wa na ko hugasi. Gihugasan to day. Ayaw pag ingana day, ayaw pag pangunay day. Kay murag ang nagkuan sa ako abayot rapod. No? Pag paningkamot diya sa imo hayot kay ag paningkamot sad ko sa ako ayot. Ha? Ayaw pag panghilabot kay tagsa-tagsa man tag kinabuhi. Kung unsa imong kinabuhi diha wa man ko nang hilabot sa imo ha. Basta ang ako mao ni siya mukaon ko og kamuti tap. Gamay ra gud kay si Mario. Di man ingon si Mario nga mo dulot jud kaon sa kamuti tap. Nya karon ato ni hugasan daw atong lapuan. Miyo, nasa man kami yo, ha? Dana ra kami yo kay nagbukal na ang atong ininit. Ato sa nin siyang hugasan day. Tagok oh. Tagok ang kuan, kamuti tap. Ana ra. Di man sa tuhugaw dato kay wa may mga iats dato sa iro. Kay dili man sila ni putok dadto ang kalibang. Ana. Dayon. Half cook ra dayon kay para lagurot gid siya. Oh. Kalalami tag sudan karon ha kay kuan man kanaang nag-diet man ta. Nag-diet. Nya sa udto kaon jud ta og kanon mao nang karon ni luto jud ko ako jud ang nangunay pag luto kay lami ang atong recipe karon. Hala, perfect ang atong recipe for today's video mga manang kay lami kaayo. Wo, asa ka ato sa ipa-on. Lagi na agsigaday. Lawa na gas. De? Ala. Wa na jud gas. Nahutda na jud di ay. Hala, tamang-tama. Wa na gas. Pa. Impas. Urot ng gas pero maluto na ni siya. Luto naman sa ni siya. So, idiritso na ni nato. Hutdan tagas. Mga bayot. So, karon ato sa ning ibutang atong kamera. Yana lang. Di ara. Kita ba ninyo? Miyo, lamit tag sudan karon miyo. Ako ning recipe guys ha. Nya kani siya tamis ni siya nga halang. Kay gituyo na ko siya pagbutang sa asukar daw silikot. Hala, pagka perfect kay sa atong luto. Unya. Natingala mo nga nung lapot-lapot siya.
Agoy, ginukubayot nahulog. Ako siyang gibutangan sa cornstarch. O, diba? Karon pa mo naka kita og ing-ani nga luto. O, tanawa. Perfect. Nya karon, atong hawason na ang atong kamuti tops. Manyuto na dahil ta guys. Okay na siguro ni siya Ana. Ato ra ni siyang ani. Diretso na dahil nato ni siya. Anaon. Mga bayot. Anaon. Salusa nato dahil. Hala, maniud to na dahil ta guys ha. Mio! Naunsa man ka? Lami ka ba kay tagsudan Mio? Unya naa pa jud tay gusto. So na dayon. Oh. Transfer nato. Transfer. Puwas ang kuan sa britong. Mga ko na dahil ta guys. Sherwin! Ali na kay kaon na ta. Diyan na ready na ang atong pagkaon. Nya si Sherwin. Tawag na, wa pa ginagduol dani. Bahala ka diya, basta ako mukaon ako kay gutom kay kung paminaw jud. Gigutom jud ko tungod sa atong kuan no. Sa atong diet na may tawag ana, di ba? May tawag ana guys. Ang akong gibuhat diet na siya. So karon mukaon na jud tag maayo kay something gutom na. Nya with matching tubig dayon. Bahala ka diya Mario. Tawag na ka di ka pa agduol dinhi. Sumkaon na jud kog ako. Mga unta guys ha, tanan. Diara. So, mao ni siya ang atong recipe for today's video. Lima kitag sudan karon. Nya kay pwede man ta mo kaog rice. Sumkaon ta og rice. Paniud to tang tanan. Si Mio, maglaway na sad si Mio. Wa pa si Mario nagduol dani. Kaon na tag-una. Amen, mga on. Hala. Murag baska kaayo ang atong rice karon nga pagkaluto. Baska. Ganahan kog baska nga pagkaluto. Kay salata. Init jud siya. Tara. Mga unta guys. Tamis-tamis nga halang-halang.
Hmm. Bili na lang sa gamay kamutitap. Gusto. Ay, dia kaya di taka. Kula tahun karon. Ako na ili ko baboy ma. Away kung Pagkaon na. mama bubuhat. Hindi so ano lalami. Agay wala lami. Tarong ha kay basig. Wala ko kumalit ko ma. Ay napapalit-palit sa cook kay ginuko na nga UTI na ta. Ako lang inaw. Ayo pagkuan. Saan man yo? Una diha. Ay pagkuan diha. Isira na. Isira na. Ayo. Isira to na. Di hugasan na nimo wa pa. Hindi na eh. Kanang tab limpyon na. Oh. Ano mo ba Kuan na dana kay ang lawg datong kuan. Dani ho. Wala na. Ako na letira. Ako na. Ano sa bahay na kasi ni. Lubog di ang tubig, lubog di ang tubig hapon. Isira ka na. Naman. Ay sus. Aga kay. Ay tubig karon. Nakini mo. Sige ka na. Nangano ipatay mo to nimo? Pagka bright bagi dani tawhanan hindi. Ini may kalubli. Una. Unya na naapag kaon na dani. Gina kay Tingko ma. bantay ba ha? Anak na yan baka. Kung gamay. Kasi sakyan ni Loyloy. Dato ko ng anak. Ate itong mga baka. Puro sa ko hindi. Mana mayad sa. May pang imo ha. Ay ilahan ang anak nang imo animo ate mana. Kita na. Hapit na na. Mapalit ko mama. Ay nagpapalit ako kay makadaot ka ng cook tubig ra. Gaway ko niyo ma. Ay unsa man tanduay? Kupra o beer. Agoy ko kara og beer. Ang Miyo Miyo, uban kami yo, mamahog ta sa vaccine. Bibi. Ta. Oh, wala kay. Oh, nga ba ito? Ato na sad pa isnakon kay kaganiha gi pa isnak ko man ni sila. Mga alas 10 man siguro to ah.
Ya karon nangayo na pod, nag-igok-igok na pod. Atong tan-awon ang bakti nga gi tuli. La. Di ada lagi lain. Ang kaning isa gi tuli na siya. Dugo ang tuli ng isa. Kapon na. Hoy! Kamuhaga. Siyaok jud mo ha. Man tong. Ay. Hoy. Gilain ni siya kay di man siya pwede basaon. Ako na buyag-buyag oh. Buyag-buyag. Hadik. May piruno ni Dani o kay ano. Ano ko ano. Gigi ko dik. Pero ko bayo. Apurado po sa kaining mga gi. Hoy! Kamuha. Ano apurado man kaayo mo? Nahihinog sa ko ano kapayas akong kaon. Sabaan ni kini iso. Dagko na ba yung gini? Buyag. Hoy! Paspas na din yung tubo dani ina kapon naman. Parang din isa ka tubo na tubig. Paspas mo sigit na sa sabaw. Yung katong isa ulit gilain to siya kay mabasa man ang yahang tahi dadto niya kay di man pwede mabasa. Hoy! Hala dako kayo ang kundi ay. Dako kayang itlog lang naman sa kana. Dako kay siya itlog. Maay siguro na siya ko anon oh. Na ang akalon. Mayabo imong kuanda ni Dik. Ito ang ihatag. Ay yabuha ha. Nanayabo na di gani. So, sagot-sot siya eh. Kurot na niya karon. Handa ang bahog gamay. Gamay na sad ang bahog. Nya karon ato ning kuan ang kuan. Kapayas. Kita ninyo. Kapayas mga manang. Tumbi tundani.
Very good. Pay isa dani. Kanilang kay hinog na kayo kaon taani guys. Ito hugasan lang. Kamu dia ha? Sakto lagi sa ila ang kuan ko. Sabaw. Hala kaon tagkuan, kapayas. Nasa tayo makaon no? Mio. Agoy. Ha? Ha? Kutson, karon na. Kaon kag kapayas papa. Agoy, diyo sa ano mo diha? Ano na? Dano ko itong gato. Apil ang punda, babe. Pag-ilisi na ng punda. Punda. Ayaw, ilisi na ah. Ano pa gina? Ayaw lagi, pagtuman lagi. Bago ang kutson, kinanglan, bag-usad ang punda. Kaya para humot. Ilisi na ah. Bago pa na. Ay, lagi, pagtuman lagi. Kauntag, kapayas. Pwede ba kasi miya sa kapayas, no? Kanon na to. Ali, papa, kay kauntag, papa. Ito, tulad niyo. Ala. Ato yung tungaon kay. Hindi na ako mahurot. Perfect. Gamay ra siyag. Kuan. Gamay ra siya og na ang iso. Fresh from the backyard. Wow. Di ba ka pwede dani? Pwede ba si Dani guys? Sige magchurot ka. Di ka pwede na dani hatagan. Sige magchurot ka. Laoy perfect. Mga unta. Tamis. Gamay pa ba yun sa sauna? Di na tagdan. Pero mahulog. Ay! Hawa mo yun, nahulog na. Murag lamig siya guys. Murag lamig siya guys. Lamig jud diligid murag bayot. Kaon kami ha. Ato kahatagan si Mio no. Gamay lang ha. Gamay lang mo Mio ha. Kung kaon ba siya. Kaon magay siya saging kan pa baka. Be? Ala, wala sa siya pili. Kaon sa siya, oh. Ala. Lami mang good. Nahala, mga on kita. Yun sa man mo diha. Kuano isa ka, kuano punda? Bago pa rin ginao. Ay, lagi, nanimaho na ah. Tas. May nang ba? Limpyo ang bedsheet, limpyo ang kutson, limpyo ang punda. Kasi yung plato niya. Ay, naara lagi ang kuano. Oh. Agoy. Ano sa man ni amo ni ang? Ay.
Agoy. Wa na. Sukol ko. Sukul ko sa mukha. Ay, Ikuan na na papa. kapulan ka. Dalo. Ayuhan nag-arrange. Ah. Ayuhan na pilo ha. Ayuhan na pilo kay kaon ko dani. Ngaon ta guys, tiwas. Putdo na ni nato no. Kay presko pa biya ni siya. Mukaon ka dili. Ayaw. Basta ako mukaon jud ko. Hala. Wa na ra ba di ay kuan di ay oh, tangki. Ga, surut na. Doon lang nato. Lah. Mio. Kaon sa si Mio ba yan? Mio. Am-am de ka Mio. Ayo kibasig magchururot sa kada to mi agi hataga nag chichirya ni Sherwin nagchururot siya. Pa isa dato itry na tutugwa karon. First time pabayaan niya pagpamunga. Kaning kuan. Bayad. Atong pabayaran ni Sherwin ang bayad sa pagkapon sa baktin. Daw ipapalit sad na ko siya sa downy para i-nus-nus dito para humot kaayo ang atong kwarto. Nya kay kaning kutson itaod na ra ba ni unya para nindot ang atong pahulay humot ang kwarto. O, dira, o. Pagpalit yan sa downy, ha? Hatagi si Uncle Ildi sa bayad sa kuan. Pagkapon. Dahuruta sa naa. So, na ako nang nahatag. Dapat dugay-dugay, Sherwin, ha? Hoy. Batik asa ka magpaingon. Lagi. Tingali ka, gyud. Dito pa ko dito ma.